Kaun tulog mauray iyang buhaton nun. Walay gawas-gawas sa balay mura magdakon nun. Walay pake nga mag-uyab-uyab pa, pero hapit na siya mo 30. Mga barkada nagtagsan na guyab, hapit na maminyo na anay anak. Pero ikaw dira nag-inusara, wala may nagamping sa imuha. Sa kalendar hapit na kamulapas, ang imong edad ang nagagangabi ka paspas. Imong mama gusto na kang paminyoon, unsao naman ikaron panguwan. Dili pa ulahi ang tanan, ayaw pa ulahi oras, ayaw gusiki panguwag na. Samtang wa pa na-expire na